Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Daisy, 29 years old. Buwag na sa live-in ako ug may usami ka anak. Nagpuyo sa address sa San Fernando, Cebu. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa bahay nga gipatukod sa akong inahan. Aron yung hisabtan, sugdon ko sa dihang ni-decide mi sa akong ex-boyfriend nga kanhin akong kapuyo nga motipon mi sa ila dihang nanganak nako. Ingon ini ang mga panghitabo. Karon kay nanganak naman ka. Unsa ka kung magtipo na lang taron na ay makabantay nimo? Ikaw, pwede naman. Unya, asa man ta mo puyo? Buti po ta sa amo na may makanting nga kwarto dito. Akong hangyon si mama. Um, sige, Eman. Ikaw ang bahala. Unya, okay ra ka din eh. Okay naman. Si mama nimo ba? Nasa gawas, natawagan na nimo? O, palagi. Working hour pa maron niya. Manawag na ko niya. Unya, okay raman ka kadiha nak. Okay naman, ma. Buta naman ang mama ni Emma nako. Mao ba? Ayaw ka balaga ha. As is ragihapon akong ipadani mo kada buwan. Ingon man ang para sa akong apo. Salamat, ma. Ay, way kaso eh. Kung doon na kay kinahanglan, sultihi lang ko. O, ma. Butan jud kay si mama nimo lang no? Bisag na anak kay anak. Pero wag gyapon niya giputol ang iyang suporta nimo. Maulagi lang ga. Tungod sa tingali kaya ako raman ang nag-inusarang anak niya. Unya, sukad lang nga gibiyaan mi sa kong amahan. Ako naman laynaan niya. Pero, dili ko gustong abusaran ang kaayo sa kong mama lang ga. Gusto ko nga maning kamot gihapon para sa kong kaugalingon. Ingon man, para sa kong anak. Pasensya lang ga ha, nga hantod karon. Wag gyapon ko'y trabaho. Langga sad uy. Saman ka uy. Okay na uy. Kini di ang papapuyo ni mo namo dinis inyo. Okay naman ni kay at least napahimutang gihapon mi tarong sa imong anak. Usa pa. Nagsige pa masagkag pang-apply, di ba? Oo lang ga. Ug salamat kay sa pagsabot ha. Ug salamat pod sa imong pagbuhi nako. Boy, kaso lang ga uy. Unsa to ma? Mangita ka og yuta nga katukuran nimo ubay? Oo nak, gusto unta ko nga. Dili unta kaayo layo diya sa inyo. Para anytime, makadali-dali ra kong bisita ninyo sa akong apo. Ay kanang gamay lang gud nga yuta. Para sa dili maglaban ang akong o kung mapauli ko diya sa Pinas. Sige ma. Ino lang niya tika ko nana ko'y makitaan. So ayan ako ingon si mama lang ga ha. Basin na siya na ibawaan. Okay, sige lang ga. Makikstorya ko no si mama nimo lang ga. Nga naman lang ga. Bahin sa yuta nga gipapangita ni mama nimo. Oh, mao pa? Nga naman, na siya kaila? Tita? Di ba nangita si mama ni mo giyuta para katukuran ubay? Oo, tita. Naman may bakanting loti diha nga wa pa magamit. Ing na si mama ni mo nga maulay patukuri ubay aron dili kay siya makagastog dako. Total mo bakasyon raman siya sa Pinas. Oo niya, okay na dahil ninyo tita nga gamiton ang yuta? Ay nganong dili man. Nga dili naman kaiglain na mo. Uyab ka sa akong anak o inahan ka sa akong apo. Salamat kay tita ha. Sige, akong inon si Mama Ani. Salamat kaayo. Recorded by X Thunder Gaming.
Sulti na ko ni mama. Saway pagduduha, ni sugot ra sa dayon siya. Kay maayo raman sa gyud ang tumong sa akong mother-in-law. O diha dayon, nagpadadayon si mama og kwarta para palit og materyales aron masugda na og tukod ang bahay. Dili kay siya ingon anak kadako pero kay ako may tigkumpra sa tanang kinahanglan, nikapat yun og almost 300k ang nagasto para sa pagtukod sa bahay. Nahuman ang bahay, 1 month kapin. Ug sa dihang nahuman na, nibalhin mi eman sa bahay nga gipatukod ni mama aron sad nga makalain nami. Kay matud sa ni mama, mas maayo kuno kay dili sa kuno siya mustay og dugay kung mauli man siya sa Pinas. Hangtod nga dunay niabot nga problema nako. Unya, nagka-conflict mi sa side sa akong partner. Unya, Nascam ka panawagan? ulagi nya gipaningil nako. Unsa? Nascam ang kakao niya. Ano ikaw may gipaninglan? Gipanilingan man ko sa akong gikuhaan. Kato akong gikuhaan og gadget pa para sa akong negosyo nga paluwagan. Duha man kong kapuok ang wa mamayad nako. Unya kay doon na mamisabot sa akong supplier nga muhatag ko niya kada buwan. Pero tulo na kabuhan sukad nga wa gyud muhatag ang duha ka members sa among paluwagan. Wa sa ko ikahatag sa supplier nga bayad kay wa man sa nibayad ang duha ka member. Pila man sa kunong beranan? Niabot siya og 25k. Unsa? Uy, kadako na ba na DC, uy? Nagpakauwaw mo lang ka, ana? Eman. Doon ni ani sa bahay, nangita ni mo, Daisy. O sa mana? Nangutang ka? Dili na utang, tita. Kuan, nascam rasad ko maong uwa pa ko makabayad nila hangtod karon. Ay, ako gyoy nauwaw na imong kalaki. Ako'y nangatubang atong mga tawhana nga ni ani dinhi. Dinira ba gyud sa bahay na nuktok? Ikaw ra gyud naghatag og kauwawan namo dinhi, day. Kung mobalik pa ganito, na ambot na lang gyud. Tita. Sulbaran ang problema ni mo. Tuga-tuga man ka, uy. Dili-dili ka ba umandol? Wa man nimo gi-anticipate daan ang pwedeng mahitabo. Tiguang na maunta ka. Eman. Gusto kong mapahawa na mo diha. Unsa, tita? Nagpakauwaw ka lang namo dinhi, oy, Daisy. Tita, maluoy ka. Ayaw may papawa sa bahay nga gipatukod sa kong inahan. Kaya asa na malami puyo kung imo may papahawaon. Nga nagasto naman ni mama ang iyang kwarta sa pagpatukod sa bahay. Ay, wa ko'y labot, oy. Ug wa sad mo'y mahimo kung papahawaon mo na ako. Kay ako man ang yuta inyong gitukuran. Tita. Nauli si mama nga wag gyud kaayo kwarta nga da. Tungod kay nagasto na sa pagpatukod sa bahay. Ug ang nakapait kay kami na hinuon ang nangabang. Unang pangutana, naibaw kung dili amo ang yuta nga gitukuran, pero sila mismo ang ni-offer nga tukuran na muugbay, mientras tanto, nga wa pa kuno nila gamita ang lote. Sakto ba ang gibuhat sa akong in-law? Nga gipapahawa mi niya, bisag nakagasto ng migdako sa pagpatukod og bahay? Ikaduhang pangutana, nag-uol yun kayong akong inahan sa nahitabo, ilabi na sa kwarta nga iyang nagasto, pero wag yun niya mapahimusli. Pwede ba may maka-file o claims? Aron mabalik na mo ang kwarta nga nagasto sa pagpatukod og bahay? Ikatulong pangutana, gusto bang ilang katarungan nga ilabing ipapahawa tuwag kay nagpakauaw lang kuno ko sa ilang pamilya sa dihang nainaningil na ako dito sa ila? Pero wa man sila gibayad bisag piso adto. Usa pa, nabuhat sa tunako nga butang bisag kay baw kong risko kayo nga negosyo tungod kay ang lalaki nila nga anak nga imbis nga may musuporta namo pero wa man gyud mangita og trabaho. Ikaw pa to katapusan. Unsa may angayan namong buhaton sa akong inahan? Asa man may pwedeng muduol. Palihog tabangi tambagi ko kini nga akong suliran, Daisy.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. O ginisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema ang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi guys ha kung unsaon na mo ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug unsaon na mo na madawat ni dili in town man luod nganong wa pa yun ninyo napaminaw ang inyong mga suwat usahay basin po dili kumpleto di mi makahimog dramas kahanginan mo na kumpletuha palihog ang mga detalye hinungdan sinugdanan anang inyong pangutanag mga problema taga-asa mo request lang no kung di mo gusto isibya kung taga-asa mo inyong tibuok pangan kay di man pud na nato isibya no ato man ang alyasan inighimo nagdrama sa kahanginan but of course you will know nga ako namang gyud ning suwat di ba Doc? Ang sa atong quote for the day, Doc? Yes, surprise yourself every day with your own courage. Kinahanglan gatsita, ha? We must dance with the music, no? Nga mo kuan kita, mo sukol ta sa mga trials pagsulay aning kinabuhiya. Ha? Laban, uy. Laban. Laban ta, Dok. Uy, bawal sumuko, no? Susuka pero hindi susuko. Oh, 'di ba? Ana nang ato ang mantra sa kinabuhi. Bahalag madapa, lakaw bangon gihapon, no? Kasi mga igritron, Dok. Yes, sa may makailan ako San Fernando, ha? Si Pitoy di ay, o si Joel de la Piña, mustan man mo diha sa San Fernando, o si mga Canoy family sa San Fernando, Cebu. Primero ba kung mulabay da sinyo, ha? Pag nagadto na ko gargaw, mupalit ko kanang kuko, wala, buko juice na to, ne? Yes. Ko na ilang buko juice da sa San Fernando, no? Oh, kalami, no? Oh, lami kay nang ilang buko juice da. O nindot to ba kayong daan sa San Fernando ato ni? Kay Going baga itong south, murag yes. bottleneck bitaw sa una, diha dool sa Lapad na kayo, no? lapad na. So at least di na kayo mga trap ang mga sakyanan sa Yes. kuan. Di na magyaw-yaw Di na traffic, magyaw-yaw no? nga traffic, no? Greetings to Mika K. Pa-shout out sa mga taga Purok, Yoso, Purok Danggit, ug Purok Black Cat na minaw. Always. Gikan kang Mika K. From Tuyan, Naga City. Also to Attorney Bap Lapitan, ug ihang bana nga si Konsehal Elmer Lapitan. Maayong adlag may pamina pagpaminaw ninyo. Yes. Letter sender today, Ang Doc. atong letter sender si Daisy 29 years old, buwag na sayang kalibin ug may usa ka anak. Nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Punto legal kini nga tong sulat-suliran karong adlaw ato ni, no? Taga Yes. San Fernando, Cebu. Mm-mm. Unang pangutana, maibaw kung dili amo ang yuta nga gitukuran pero sila mismo ang ni-offer nga tukuran namo og balay mintras tanto nga wala pa daw gamita ang luti. Sakto ba ang gibuhat sa akong live-in ka-in-law nga gipapahawa mi niya bisag nakagasto nami og dako sa pagpatukod og balay? Walay written consent or agreement o unsa lang verbal lang ni no? Oo. Verbal lang mo lagi po na lisod ng verbal lang ato ni no. Lisod kaayog yun. Mausab ng tuno sa panghitabo, mo likoy mo kuana. Pero para nako builder in good faith man ni sila, Doc, no? Wa man sila ning squat nga nitukod og balay nga way pagtugot, way pagpananghid. So dili sa gyud unta sila basta-basta lang mapapahawa. No, kay ang kanang balay nga gipatukod labi na kung appeal or naakay bahin sa pagpatukod anang maong balay dapat siguro i-compensate og bayran ka or hatagan ka og panahon pod no nga makabalhin unya bayran pod nila kay mahug mag-ilahan ng balay. Bitaw labi nag-concrete nga Oh, balay unless na. sila ang gasto bungkagon. na. Oh, no? So, di po kanila basta-basta lang mapapahawa. Kay dako na ra ba kag nagasto sa pagpatukod anang pagpatukod unya na may pagtugot nila ang imuhang pagpuyo
or Mahal na paggamit ba sa ya kayo yuta. rong mga karpintero attorney ug mga mason? Mahal sa Pabida. kayong simento lagi, 1,000 Simento. kapin man ang ilahang sweldo per day di ay Sa uban. dok, no? Oo. Mm. So, dito sa mga 700, 600, pinakabarato. Diha, no? Oo. Di man sa good na sayon ilahang trabaho. Oo niya, ug na kay na po kapanday. Mauna. Sa 6,000, 7,000 ang adlaw. Sus, kamahal. Wala mo sa material, ha? Kalabads, ane, mo nang pakyawon tani para mahumanda yun. Oo. Ikaduhang pangutana. Naguol gyud kaayo ang akong inahan sa nahitabo, ilabi na sa kwarta nga iyang nagasto, pero wala gyud niya mapahimusli. Pwede ba mi makafile og claims aron mabalik na mo ang kwarta nga nagasto sa pagpatukod og balay? Actually, pwede masagod sila makalalis nga kanang wa baya mo gipaabang din ha, libre ang inyuhang pagpuyo, pagtukod, no? Pero then again, di sad man mo niya basta-basta mapapahawa. Ako mo na ato ang tumong nga magpabayad ta, ayaw mong hawa kay di man mo nila mapapahawa sa puwersa, no? Naaman sad gud mo'y katungod as a builder in good faith. So gamita na ang panahon nga huwata nga idemanda mo or huwata nga mo adto bag barangay para mapasturya nila nga makasturya mo nga makasturya mo unya makanegotiate mo nga sige mo hawa mi pero bayri mi sa amo ang nagasto sa pagpatukod sa balay, gamita na siya bargaining power atong tawag ana. Bargaining. Okay. Yes. Sunod nga pangutana. Husto ba ilang katarungan nga ilang ming gipapahawa tungod kay nagpakauwaw lang daw ko sa ilang pamilya sa dihang naay nanginingil nako dito sa ila. Pero wala man siya gibayad bisag piso ato. Usa pa nabuhat sadto nakong butang bisag nahibaw kong risgo kaayo nga negosyo tungod kay ang lalaki nila nga anak nga imbis maoy mosuporta namo pero wala gyoy mangita og trabaho. Kibaw ka, wa man ay kalabutan no ang imuhang pagpanlambigits kinabuhi ug nasipyat manggani ka, nasayop manggani ka sa imuhang desisyon no tungod sa imuhang tinguha nga makayahay mo, mabuhi mo, makakaon mo, wa man sila'y labot. Di man na rason na lang na ang ilahang pagpapahawa ninyo kay tungod sigurong nagbuwag sila. Dok, maora man gyud nay rason ba nangita na lang nagunsa pay lain nilang maparatang nimo pero mao gyud na no pero di gyud na siya kinahanglan mahimong basihan ana no ang ako alang sa gyud next time nga mangita gyud unta ta og way nga maski pagparinte nato no nya muhatag og higayon nga makapapuyo nato sa ilahang panimalay or sa yuta tugutan ta idokumento lang gyud na nato no naagiritan ba nga mauna nya unsay arrangement pohon kung papahawaon or gamito na ang yuta kay kita pod at the back of our mind labaw na og dili gani atoa ang yuta nga gitukura nato sa ato ang balay dapat naad gyud ta maghuna-huna di na nato hikalimtan nga anytime pwede gyud na nato nga pwede gyud na maabot sa panahon nga mabawi gyud nila no kay katungod man na nilang mogamit sa ilahang yuta so dili gyud na forever ang ato ang pagtukod din ha ako alang nga maprotektahan mo nga pananglitan pwede man gud mo magsabot nga okay kung maabot ang panahon nga inyong gamiton tagaan mi ninyo 30 días nga mopapahawa kaning natukod bayran mi ninyo anak ba panagang ba dili nga maabot ta aning punto kay mura tagwa kibaw what to do kay wa pud sila wa mo'y kasabutan sila sad wala magpataka ra pud sila og buhat no og mga akto nga dili na pud makiangayon og sakto so kana magmatngon lang gyud ta mo na I will always suggest nga we put everything in writing. Okay. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Unsa may angay namong buhaton sa akong inahan asa man mi moduol? Pwede gyud mo moduol, pwede musugod lang siguro tas barangay captain sa. Barangay captain. Ipatawag lang sana sila sa barangay para maghusay mo didto para masturya lang. Dili nga nagpasaka mo kaso nga invite lang gyud for mediation. Pero og magpagahi gani pud sila o kinahanglan gyud siguro ta moduol og abogado. Ha?
Mga Okay. suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat ug Maayong adlaw.